adlaw. Karon, ang unang adlaw sa ikalimang semana sa imong pag-eskwela sa kindergarten. Andam na ba ka? Pero sa panahon nato karon, hinahanglan kita mag-amping o ilikay ang kaugalingon sa nagkalat na virus. Aron, malikay kita sa sakit. Temporaryo kita usa magtuon sa balay, pinaagi aning video o ang imong ginikanan sa ang magtundo kanimo. Ako, si Teacher Agathe Pacis, gikan sa Mamangos Maulana Kandog Elementary School. Kauban nimo sa pagtuon o bag-ong leksyon. Kumusta? Andam na ba ka nga makakat-on og bagong leksyon karong adlawa? Maayo! Karon, atong kamustahon ang matag usa pinaagi sa pagkanta ug usa kaawit. Ali, manganta ta! Kumusta ka? Dali magkatunta, nalipay ako na makauban ka. La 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 la. Kumusta ka? Dali magkatunta, nalipay ako na makauban ka. La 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 la. Aduna kay pito ka adlaw sa usa ka semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ug Sabado. Unsa ang atong adlaw karon? Insakto! Karon ay ang adlaw Lunes. Usba? Maayo. Ug karon, mutanaw kita sa gawas. Atong nganlan kung unsa ang kahimtang sa atong panahon karon. Hayag ba o nabay adlaw na makita? Gaulan ba o kaulanon? Gabunon ba? Maayo! Andam na ba ka? Dali, maminaw na! Ang atong leksyon karon ay mahitungod sa ang matag tao adunay pagbati. Upusani ini ang kalipay o kasadya. Ang katuyuan sa atong leksyon kay ang una, pag-ila o pagpakita sa laing-laing mga gibati. Kaduha, pag-ila sa duha ka magkapareho na numero. O gikinahanglan, ining sumusunod na mga gamit. Module, tubaganan ng papel, lapis, color. Pero bago kita magsugod sa atong leksyon, pahinumdom sa mga ginikanan o tagabantay, tabangan ang imong anak kung gikinahanglanon niya ang paggiya. Apan, ayaw lang trabahoa ang mga buluhaton na para lang sa imong anak. Kung kaya raman niya kini, buhaton. Andam na ba ka? Ato usang balikan ang imong leksyon ni Aging Simina. Unsa ang mga kayang buhatong sa usa ka bata? Tama! Maayo! Ang usa ka bata, kaya niya mo sayaw, mo kanta, mo drawing, o mo color. Timan-an na ang kayang himuon sa kaugalingon kay angay kiniipakita sa lain-laing pamaagi, sama sa pag-practice, pagtudlo, o pag-appeal sa mga contest. Aron mapalambo kini. Ug ato kini, pasalamatan kanunay sa atong Ginoo sa iyang talento na gihatag kanato. Karon atong sulayan ang imong nahibal-an.
Kilha ang mga balatian nga gipadayag ug gipakita sa matag hulagway. Unsay gibati sa kaning hulagway? Insakto! Kini na hulagway gapakita ug kasuko. Ikaduhang hulagway. Unsay gipadayag? Nahadlok ang gipadayag sa ikaduhang hulagway. Ikatulong hulagway. Insakto gayon! Ang bata sa hulagway kay nalipay. Ug ikaupat na hulagway. Hulagway sa nagsakit na bata. Tama, gibatig kaguol. Maayo. Kay baluba ka nga aduna kitay lain-lain matang sa pagbati. Upusani ini ang kalipay o kasadya. Naako istorya na basahon. Maminaw ka og maayo aron masabtan ug makatubag sa mga pipila ka mga pangtana. Basahon ko kini sa hinay-hinay na pamaagi. Andam na ba ka? Ang adlaw nga tawhan ni Maria. Gisulat ni Felgi M. Dagitil. Adlaw nga tawhan karon ni Maria. Lima na siya katuig. Pagmata niya sa buntag, dali-dali dayon siyang gitahod sa iyang inahan o amahan. Malipayong adlaw na tawhan, anak. Salamat, nanay o tatay. Malipayong tubag ni Maria. Adunay dalang cake o regalo ang iyang ginikanan. Giablihan niya ang regalo o nakita niya ang dula ang gusto kaayo niya. Usa ka maanindot na manika na adunay tulo ka pares na mga sanina. Color blue, yellow, o pula. Nilukso sa kalipay si Maria. Dili ukinin niya malintan na adlaw. Nalipay siya kaayo sa iyang adlaw na tawhan. Karon para sa atong mga pangutana, una, kinsa ang bata sa istorya? Insakto! Ang bata sa istorya kay si Maria. Nganong nalipay man si Maria? Tama! Nalipay si Maria kay tungod birthday niya. Unsay regalo ang nadawat ni Maria sa iyang adlaw na tawhan? Insakto ngayon! Nakadawat si Maria o manika na adunay tulo ka pares na sanina. Maayo, nalipay ako kay inong natubag o insakto ang akong mga pangutana. Karon aduna ko yung mga hulagway na ipakita kanimo. Tanawa kung unsa ang nasinati sa tao sa hulagway. Andam na ba ka? Hulagway sa usa ka birthday party. Daghan pagkaon, adunay mga balloon, cake o regalo. Sa imong pananaw, kung ikaw nagsaulog sa adlaw na tawhan o birthday, unsa ang imong batiyon? Tama! Kita malipay, inig sa ulog sa atong adlaw na tawhan. Hulagway sa usa ka pamilya. Si tatay, si nanay, kuya ug si bunso. Unsa ang imong batiyon kung kamo magkauban sa imong pamilya
uguban pang naghigugma kanimo. Insakto gayud, malipay. Kini usa ka hulagway sa mga batang gadila. Pero mga bata, sa karon bawal usa kita makidula sa imong mga higala. Tungod kay gasunod kita sa social distancing aron mahilayo sa COVID-19. Sa imong pananaw, unsa ang imong bation kung ikaw makidula sa imong mga higala? Insakto, ikaw malipay inig makidula sa imong mga higala. Para sa atong unang buhaton, ipagawas ang lapis o tubaganan niya papel parehas ani. Isulat ang imong ngalan sa taas na bahin sa papel. Tan-awa ang mga hulagway, ug-asa ni ana ang gapakita og kalipay. Sublion ko, tan-awa ang mga hulagway, ug-asa ni ana ang gapakita og kalipay. Butangan kini og check. Na ba? Tan-awa ang imong gihimo. Kung sama ni ini, makakuha ka og upat ka star. Maayo! Nahimong tama ang unang buluhaton. Karon para sa atong ikaduhang buluhaton, kuhaon ng color o tubaganan ng papel parehas ani. Ayaw kalimot, isulat imong ngalan sa taas. Tanawa o kulore ang mga hulagway na gapakita o kalipay o kasansya. Pwede ka mo gamit o laing-laing color aron mapanindot kini.
kuman na ba? Katanawa ko sa imong ihimo. Parehas ba ani? Maayo! Para sa atong ikatulong buluhaton, kuha ang imong lapis o tubaganan nga papel sama niini. Kung ikaw malipayon, i-drawing ang kumpleto na parte sa nawong sa usa ka tao. Himuha kini sa imuhang tubaganan nga papel. Na ba? Mahimo ba na ipakita ang imong nahimo? Kung parehas ani, makakuha ka og 4 star. Wow! Maayo! Insakto gayon ang imong gihimo. Ginikanan ang pag-alalay o pag-giya sa inyong anak sa pagbuhat, ang labaw na gikinahanglan aron makatuon ang inyong anak sa saktong pamaagi. O karon, unsang matang sa pagbati ang atong gihisgutan? Insakto! Ang pagbati mahitungod sa kalipay o kasadya. Atong timan-an nga, aduna kitay lain-laing matang sa pagbati. Ug-usa niini ang kalipay. Kung kita malipayon, gaan ang atong gibati o kanunay kita gapahiyom o katawa. Karon manganta kita. Sun ako ninyo, mga ginikanan, pwede po kamo mo apil. Diri malipayon, di po malipayon, musayaw mo kanta kita karon. Diri malipayon, di po malipayon, musayaw mo kanta kita karon. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikaw ay kaway, hawak ikiay, tulog damay. Sayaw, sayaw, jutay, kamot ikaw ay kaway, hawak ikiay, tulog damay. Unsa man ang imong gibati samtang nanganta og misayaw kita? Maayo! Nalipay kita samtang nanganta og misayaw. Karon, at nilayihatag nanay nimo na tubaganan nga papel sama ni ini. Ang himuon, gamit ang imong lapis, atong subayon ang putol-putol na linya aron kini masumpay ug aron mahimong magkapareho na numero.
Andam na ba ka? Na ba? Ipakita ang imong gihimo? Parehas ba ani? Maayo! Karon mo adi na kita sa tulunan mahitungod sa pag-ihap. Aduna po'y hulagway na ipakita kanimo. Sa sulod sa lapis, adunay mga numero. Awa kini og maayo aron matubag ang mga pangutana. Andam na ba ka? Mga ginikanan, giyahan ang inyong anak sa pagtubag. Unsa ang imong ikasulti sa mga pares na mga numero nga anaa sa sulod sa lapis? Insakto ang numero kay magkapareho. Timan-an na aduna kita'y mga butang na magkapares o magkapareho. Ug ang halimbawa niini kay ang magkapareho na numero. Karon para sa atong unang buhaton, mao ang pagpangita sa magkapareho na numero. Mura lang kita o gadula. Kuhaa ang imong number cards. Tanawan ng maayo ang mga number cards. Kung igrupo kini ang mga numerong magkapareho. Andam na ba ka? Ready? Go! Man ang inyong gibati sa activity na atong gihimo. Maayo! Kaya ba nimo kini mahimo na paspas? Maayo! O karon para sa ikaduhang buhaton, kuhaa ang inyong color ug tubaganan nga papel parehas ani. Ayaw kalimot, isulat ang inyong ngalan sa taas. Kulore ang ibon na magkapareho ang numero sa ilang taku.
man na ba? Parehas ba ani ang imong nahimo? Maayo sa ko kaayo ang imong ihimo. Atong timan-an na, posibleng magkapareho ang mga butang. Unsay mga butang na magkapareho na atong natunan karon? Insakto! Kini ang magkapareho na mga numero. Atong balikan ang atong leksyon. Unsa ang imong natun-an karong adlaw? Tama! Ang tao kay makasinati og kalipay o kasadya. Maghatag og halimbawa na butang o sitwasyon na makapalipay kanimo. Tama! Ang tao malipay, inig, gasaulog sa adlaw, natawhan o makadawat o regalo. O tungod ni Ana, tagaan sa muog, daghan na palakpak! Bago kita mahuman, atong timanan, kita adunay laing-laing matang sa pagbati. Usani ini ang kalipay o kasadya. Kung kita malipayon, daghan kita higala. Mugaan ang atong paminaw o hilabi na ang batang malipayon, gadalag kasadya sa tibuok pamilya. Kini si Teacher Agathe, kanunay nato hinumduman na ang batang gutan sa Ginoo, kanunay panalanginan. Dinhi na lang kutob, maayong adlaw, goodbye!